Gisugda na ang pagpili sa maka-avail sa college scholarship program sa Mandaue City. Daghan ang nanghinaot makabenepisyo nini aron malibres bayronon. Ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, Lan, 17,000 pesos sa kada 4-year course ang itanyag ngadto sa mga estudyante nga mapilian ni mong scholarship program sa Mandaue City. Maong daghan ang nangindahay nga maabangan niini. Gi-interview ning mga sakop sa scholarship committee ang mga estudyante nga aplikante sa scholarship program sa Dakbayan. Ang interview pamaagi sa pagtino kung kwalipikado ba ang graduating student sa maong programa. Kung maaprubahan, 17,000 pesos kada semester alang sa 4-year course ang abagahon sa syudad kada estudyante. Bisan asang eskwelahan mamahimong mo-enroll. Karong tuiga, 65 ka mga beneficiaries ang ilang pilion. Tan-awon ang grado ug trabaho sa mga ginikanan. Tungod sa kamahal sa bayron sa eskwelahan, labi na kung kuanog private o bisag public, pagkalisod og kuan kung labi na mga project, maglisod og pangita gid ang ginikanan. Out of mga 300 applicants nato, i-trim down ni nato to 110 based on the requirements submitted. Now, out of 110, we would be selecting mga 65 deserving students sa different schools. Plano sa syudad, sa sunod tuig mas patasan pa ang budget alang sa programa ug dugangan ng mga beneficiaries. Importante nga matabangan ang mga nanginahanglan. Panghingusgan ang atong scholarship kay naagid intay dang ubay-ubay gid mga estudyante nga deserving nga di lang in town ka afford ang mga ginikanan. Land by schedule kining gihimo nga interview sa mga aspiring students nga maapil sa shortlist ning mga college scholars sa Mandaue City. Doon sa tanihinabi nga maginikan kaganiha nga kundi man gali masud ang ilang mga anak mamahimong sab plano nila ato ipa-enroll sa Mandaue City College aron nga maabagan gihapon sila sa pagpaeskwela sa ilang mga bata taliwa sa grabe nga kalisod karon. Lan? Okay, salamat Nico Sereno.